Hi guys, it's me, finally. So mga guys, natakaroon diri sa Baclayon. Ninduta man day kayo tambayan diri basta hapon mga guys. Ay daghan na maligya diri balot. Naasad ay Kape Iskina. Shout out day ko ni kuya. Bata pa nagkugi na. Tilawin na ninyo ang iyahang baligya mga guys. Diri sa unahan mga guys, naay beef mami ug arroz kaldo, naay mangga, popcorn ug juice. Mega shout out nila nangaon og balot kalami ba sa balot. Oy, gigutom man noon ko. Shout out ko ni kuya mo ni kasagaran nakit-an ako mamaligya balot diri. Nasa na maligya og mangga diri mga guys nga astang dagkuha kaayo. Tanawa ang slice ayang mangga ba murag tudlo. Kung hilig mong mangga, bisita na mo diri sa Baclayon mga guys. Yang mangga mga guys tag 50 sa 60 depende kada kanya kung mangita kag resibo pwede katagaan niya. Joke. Yang mangga mga guys na ay pares nga uyab na nagkaon nimo imong mata mo sulirap. Shout out di po ko ni ate mga guys nga namaligya og tempura diri. Kugihana kay ni ate oy. Di pareha sa uban diha nga hilig kay mameritis. Diri sa unahan mga guys na ay namaligya og buko. Lamian kay hang buko mga guys. Kaduhagog ko ni dugang mga guys. Mao ni si kuya mga guys, mao ni siya ang nagbaligya aning buko. Dili ra kay buko yang baligya mga guys, nasa siya ay empanada. Grabe daghana man day kaayog tao diri basta hapon mga guys. Magpaibaw lang ko ninyo mga guys nga alas 5 sa hapon ngadtos gabi dili na pasudlan og motor dito sa Tumoy. Tungod kay sa una ko no mga guys na ay palahubog nga natagak dito nga nagdrive og motor. Maayo gani mga guys kay hunas tong panahon na kay kung tao pa mga guys automatic St. Peter dayon. Bitaw mga guys kung mahubog bitaw mo no hinahinay lang mo. Kay kung simba ko madisgrasya mo mga guys dila ba gyud na ma-replay. So proceed ta diri sa unahan mga guys. Diri sa ilahang entrance mga guys nana sila gate diri para dili na makasulod ang mga motor. Shout out day ko ani naka-black guwapa ka ay Catherine katong uyab bitaw ni Daniel Padilla. Nya diri di mga guys na nagbitbit og mga dagko kay nga iro. So kung naamoy mga iro diha mga guys ilaag ninya diri. Ayaw lang pud na mga iro nga mamaak mga guys. Di ay lain na pud nga klase nga iro mga guys o lindot kaayo kay mga balibuon kaayo. Mega shout out di ko ani ni kuya mga guys nga kugihan kaayo. Haita pug tinanawan si kuya mga guys oy. Kasagaran din mo dong diri mga guys, mga magbarkada, pamilya, broken hearted o kanang mga daghan kay problema sa kinabuhi mga guys. Nya diri mga guys, pwede mo magdala og inom mga guys para magtagay mo diri. Basta dila mo mangitag away mga guys. Nihunong sila mga guys kay na sila nakitaan isda gikulata sa awang uyaw kayo no. Mega shout out ko ani ni kuya mga guys mao ni tigbantay sa gate mga guys. Mao sa di siya mulak. Nagproblema lang siya aning time mga guys kay iyang ilak ni napay sakyanan dito sa unahan niya mga guys. Wala daw kuno ang tagiya sa sakyanan dito. Kay tuwa kuno sa pamilakan mga guys. Okay, maghinahina tag uli mga guys kay napatay buhaton dito sa balay no. Nakadaghan na gyud ang mga tao diri mga guys sa takariyo diri sa barbecuehan mga guys. Shout out di ko ani nila mga guys. Lamian kayo ilahang barbecue diri. Unya barato pag yun. Bisita na mo diri sa ilahang barbecuehan mga guys. Naa sila bangos diri mga guys nga astang lamia kaayo gyud. Diri may mga on mga guys basta makalaag mi diri sa Baclayon. Shout out pug ko ani nila di ay mga guys. Gikan siguro ni sila nagdula og basketball ba. So mao to mga guys, bisita na mo diri sa Baclayon mga guys no. Diri kilid sa kalsada mga guys at bang sa simbahan, diri naglinya ang mga namaligya og barbecue. Mga guys, ayaw din mo kalimot og follow sa ako ang Facebook page. Daghang salamat. Bye-bye.